naman yung hugawa diri, oy. Saryo! Aligo diri, Saryo? Anima jud ka, Saryo, eh. Pwede manghugawa diri, Saryo, eh. Wadyo ka kalimpyo diri, Saryo? Pwede naman yung kataga diri, Saryo, oy. Saan naman tawag ka, Saryo? Wadyo ka tapo aning lamisa, Saryo, oh. Napay baso. Unsa wa ka kaugasan ni usa ni kabuo? Sus, napay pataka nagbutang diri, oh. Dapat man jud kay ako'y mo limpyuan kay babae di ako dapat sa asawa jud ning mga trabahoon diri. Sa naman taong kasaryo, eh sige na mag-cellphone din ha, oy. Napay bula, magdadag bula, di tarong butang. Kalagot yun yung saryo, oy. So, sige na lingkod-lingkod ra, gunit cellphone. Basta ang tubig dito na sa gawas. Dili dali sa sod. Bukang dala, miya. Sus, yan yung hapak kong ani, oy. Oy. Wadyo ka kahipos dili saryo? Daghan kay mga baso saryo? Sus, ambot na yung saryo, oy. Napay, asin saryo. Ngano naman diri ang asin saryo? Wadyo ka kabalik dito sa kwan saryo? Sa kusina? Unsa mo kuha kay kagasin ibalik saryo. Ug asa nimo kuha ibalik. Sa mo taong ka saryo oy? Yun. Hinon ang asin. Medyo ko mahibungan ni kay. Aman ni siya kanang bisig asa mo gyud na mabot ang asin kay. Ano mapalit kag santol, bayabas, mga lagi na kanang basta. Sige. Ako na bahala ani eh. Ako man gyapon mo limpyo diri sud good. Magaling kang kupal ka. Sama na saryo. Isa man taong ka saryo oy. Buntag udto, hapon, gabi magsigil ang cellphone. Oh my God. Sama na gibuhat mo saryo. Mapagbungol-bungol pa dyan sa kaamang ka. Sa matong ka saryo oy, hasta unlan duwa dyan ka kahit sa nang unlan saryo. Sa matong kagbutan mo isang atong nimo sa babaw, ikaw pa'y gagamit ana. Lagot yung tali mo saryo oy, tarong magkapagabana pagka namang kapulana yung taon oy. Lagot na dyan ko saryo oy, sus gamay na likuang mo saryo. Shit. Oh shit, yung kay ko oy. Shit kay ko bakit? Dapat gabon naman din kay puti naman din ugawa. Na ako lang sangat ani kay gaan naman ni siya good. Puti nang gaan na ba? Sangat ko na. Excuse love. Dali lang. Yun. Pahuway dala ba? Ako na bahala dali din cute na. Oh yan eh. Samang kasariyo in town sariyo oy. Grabe naman tani mo pagkatapulan na sariyo oy. Kahilak ko naman tani style sariyo eh. Tagalog ako na may mong paliho ko noon. Tanawa na oh, tanawa sariyo. Dagan kay siliyugon sa sariyo. Samantang kayo mo man ay gamit na imong lawas din ha. Ayaw naman ang patisi-tisi nimo ay di tisoy eh. Tapulan pa kayo. Panilig ko no sariyo be. Panilig ba? Panilig. Three. Ako, sige love. Ako na isilig diri. Adi, ako na isilig. So na dito. Dali naman ko, may good news ka. Tira nang gamaya si Ligo na. Problema pa dahil na.
Pero na ni dahon. Dito, pwede na ni butang dito sa layo-layo nga. Ato din yung dauban. Oh. Gago! Wala na, limpyo na. Reklamo pa man ko nga. Kanang pagpanilig, dapat ang asawa di mulihok ani. Dili ang bana, di ba lab? Dili ang bana mulihok ani. Ang asawa jud. Love you, lab. Lab! Laag ko. Ito, laag ko. Barkada na mo ba? Mulaag ka? Kaya na ako saryo. Ako, nananggid ko ni mo, gisugtan ba ko ni mo saryo? Uh-oh. Walang ay paglaag sa saryo. Ayay, kay kag sugtan tigag laag. Yawagog ka. Sa mga orasa muli. Ay, sa kong ina, dugay na pong kamuli. Sa na pong orasa, ganit sulti kung sa orasa. Kaya para makibalo kung muuli daw yung kaanang orasa, kaya para makita lang ko basta yung buntag pa kamuli. Medyo pagdugay-dugay uli saryo, kaya na. Kinsa ba nakauban ni mo tagay-tagay saryo? Ha? Kinsa kauban ni mo? Nasa na ibabay sa karo kayo. Kasi kuig mo na tagay-tagay ninyo. Basin, magtagbaw, magtagay ha nga. Layo mo magtagay. Layo ba mo magtagay ba? Kaya para, ano ba ka na, kung mahupog ka, ako'y kuha ni mo. Wala nang utana ko ni mo, layo ba rin yung tagay? Asa man na dapat, lab? Eh, haon ng tikalab ka lang. I-chat lang ko, lab, ha? Okay naman, puminti akong messenger, lab niya. Ampin, ha? I love you, lab. Ay, ako ha. Mantan ako. Ah, sige, lab. Wala na kayo istorya? Wala na. Bye-bye. Uli lang, og ganahan ka, lab, ha? Ay, kalimot og kontak na ko, lab. Kay kuhaon dyan ti ka, lab. Love you! Oh, I love you more. I love you so much. Mwah, mwah. Money.